This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, ania na kita karon sa ikanapulog duha nga Domingo sulod sa tuig. Uban sa atong mga personal nga intensyon ato sa bilakip sa atong mga pag-ampo ang ato ang nasod nga hinaot makaangkon kita og kamatuoran o tinuoray nga pagserbisyo gikan sa mga tawo nga nangulo nato lakip na usab ang atong simbahan. Ug aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaloyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Nagapasa
Magampo kita. O Amahan, agaka ug panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag kanamo ang walay huno nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag, ang gikalaysangan sa tanang dapit. Mingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malinglatas siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalus kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako, ug gamhanan kaayo. Mga pukan, ug mga kapakyas gayud sila, nga naglutos kanako, ug dili gayud madaog, maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Pusa pakita ako sa imong pagpanimalus sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog, gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, ug nalumos ang akong nawong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kayang gugma ko sa imong templo, nagadilaab daw kalayo, ug ang mga insulto kanila nanglipas kanimo, natigob diri kanako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga
Nangamuyo ako kanimo o Ginoo, nga imo ako nga kaluy-an o Dios. Sa imong dakong gugma, tubag ako uban sa imong makanunayong panabang. Tubag ako o Ginoo, kay dako man ang imong kaayo. Diha sa imong dakong kaluoy, lingi ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tanawa, kamong mga mapaubsanon o pagsadya, kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kayang Ginoo magpatalinghog sa mga kabus, ug ang mga iyaha nga gibilanggo, dili niya tamayon. Magdayig unta kaniya ang mga langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang nagalihok diha kanila. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tao. Dinhi sa kalibutan, ang sala sa wala pagani ihatag ang balaod, apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao gigamhan sa kamatayon, lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawong umaabot. Apan dili man nagsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tawo. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutiyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa kahayag, ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglang isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadloki ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw, apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kamo, kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tawo nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan mga igsuon. Sa atong Ebanghelyo karon si Jesus nakigsulti sa iyang mga tinun-an mahitungod sa usa ka butang nga kitang tanan mismo naka-eksperyensya, mao kini ang fear, kahadlok. Nasayod si Kristo mga igsuon nga ang pagsunod kaniya dili sayon, ang pagsunod kaniya mag-require og sakripisyo og gani kasakit mismo sa atuang kaugalingon. Kita daghan kaayong mga butang nga makapahadlok nato, kanang mga butang nga dili ta sigurado, kanang mga butang nga dili ta sigurado nga kaya natong tumanon, even ang possibility of rejection. Kaning mga butang nga makapahadlok ni nato hilabi na sa atong pagsunod ni Kristo. Apan gitagaan kita og assurance ni Kristo, ayaw kamo og kahadlok. Ngano man dili ta mahadlok, tungod kay mga igsuon kitang tanan wala gyud ta kalimti sa atong Ginoo. Bisan unsa pa nato kadaghan kitang tanan, wala gyud kita kalimti sa Ginoo. Mao na kay wa man ta niya kalimti, naa man ta kanunay kaniya, mo na nga dili ta mahadlok. Mo na si Kristo miabli siya sa pag-ingon nga walay gitaguan nga dili mabutyag, walay sikreto nga dili mahibaw-an. Nagpasabot kini mga igsuon nga ang Ginoo nagtan-aw og nahibaw gyud siya sa tanan. Kita ang kamatuoran mga igsuon kanunay gyud kini siya nga mugawas. Mugawas gyud kini siya bisan pa man nga adunay mga tawo nga usahay dili makasabot nato. Usahay na ay mga tawo nga mulaglag nato. Gani usahay bisan nibuhat ta sa sakto, bisan nibuhat ta maayo, usahay dili ni siya makit-an sa uban. Sayod ko nga kitang tanan, daghan kitang gihimo nga mga maayo. But sometimes it hurts us when what good deed
we do goes unnoticed. Pero si Kristo nisulti karon sa atong ebanghelyo nga ang Ginoo nasayod. Kay ang kamatuoran muadto gyud kini sa kahayag. Ang kamatuoran isangyaw gyud kini, no? Mo na nga niingon si Kristo nga kun unsay akong gisulti ninyo diha sa kangitngit, isulti kini diha sa kahayag. Kung unsay inyong nadunggan pinaagi sa hunghong, isinggit ni diha sa atop. Kay ang ebanghelyo mga igsuon is meant to be shared. Ang atong pagtuo ang ebanghelyo ato kining isangyaw, dili ni nato taguan sa gantangan. Mauna nga sa ato ang pagsibya niini, gitawag ta sa Ginoo nga dili lang ta magtutuo kundi mga saksi usab, no, sa iyahang gugma. Kay pwede man na moingon ta nga nituo tas Ginoo, pero diha ra ta kutob sa pagtuo apan wala nato gibutang sa atong buhat ang ato ang pagtuo niya. Mao na mga igsuon, gisultihan ta niya sa sinugdanan nga dili ta mahadlok. Kay sa ato ang pagsangyaw niini, makasugat man kita og mga rejections, mga uncertainties, labi na sa ato ang pagsangyaw sa atong pagtuo. Dili man sa ingon nga atong ipamugos ang ato ang pagtuo sa uban, kay gitudloan man tag respeto. Apan gitawag kita nga dili ni nato iluom ang ato ang pagtuo, dili ni provincial nga ana-ana lang, kundi this is universal nga atong isangyaw. O gani si Jesus nagpatighog siya, naghisgot siya nato mahitungod ni ining kahadlok. Ang kahadlok nga gihisgutan dinhi ni Jesus dili kahadlok nga kanang nagkurug-kurug tas kahadlok, dili ni kahadlok nga in connection with being frightened, but kahadlok kini pasabot nga naatay balaan nga pagtahod sa Ginoo nga siya ra gyud ang maghatag nato sa tanan, no? Kiningon man ang ebanghelyo, ayaw kahadloki ang tawo nga makapatay sa imuhang lawas, pero dili ang kalag. Ayaw ka kung usbon, ayaw ka hadloki kadtong ang lawas ra nimoy mapatay, ang imuhang kalag dili. Ang kahadlukan kuno ang Ginoo nga maoy mulaglag nato lawas o kalag ngadto sa impyerno. Pero wa ta hadlukas Ginoo, wa ta niya gi-frame, no? Ang iyang gusto ra gyud ipasabot nga atong ilhon nga walay lain kundi si Kristo ra gyud ang Ginoo ra gyud makahatag nato sa tanan nga ato ang gikinahanglan. Mo na yung pasabot sa kahadlukan siya, no? Kahadlukan means holy respect. Kining kahadlok mga igsuon, nindot kaayo pamalandungon nga niingon siya nga ang ato ang kahadlukan di ay dili kadtong makapatay sa atong kalag, katurang makapatay sa ato ang lawas, no? Matud pa sa kanta, what doesn't kill you makes you stronger, no? Kay sa ato ang pagpuyo sa kinabuhi mga igsuon, hilabi na sa ato ang pagsangyaw, labi na kita nga nag-serve sa simbahan, musuguta og sa di naa man gyud makapasakit nato. Kanang mo-serve ta pero ang ato ang kauban sa pagserbisyo sa simbahan mura gihapon nato ang gikaaway, no? Mo-serve ta apan libakon ta, apan sawayon ta, no? Daghang mga butang mga igsuon ang makapasakit nato apan gipahinumduman ta sa Ginoo that even despite your body being crushed
and destroyed. As long as your soul is intact and safe, you are good. Ang atoang mga apostoles tanawa, silang tanan mga igsuon, mga martir niya ang tanan natong apostoles. Gipatay, gilansa nga gituwad, bisan ganing ang mga santos nato nga martir gikuhaan og kuko, napadihay gipanitan, kasakit ana. Pero bisan unsa pa ilang gibuhat sa ilang lawas, but because their souls are intact and safe, wala sila mapildi. Because the very important matter here is our soul, not our earthly bodies. Dinis kalibutan, you always take care of your body. Di ka ganahan og sakit, imong kanuhay naka-facial ka pirmi, nakapanghingog, nakapasalon ka pirmi, but your soul is cloudy. But your soul does not even recognize your neighbor as God. Unsa pamanta, unsa pamangka, unsa pamangko. Mga igsuon, I hope as we continue this Holy Mass, I hope we remember this. First, we should not be afraid. Second, we share the gospel. And third, we should not be afraid of those who can only kill our bodies but not our souls. Always and always protect your souls. Madawat man siguro nato ang kasakit sa pagtamay sa ubang tao, pagsaway, but as long as you know your soul is intact because you believe and trust in God, you are good. And lastly, gipasaligan tas Ginoo. Kung ato siyang isangyaw, kung ato siyang giila, iya usab tang ilhon at tubangan sa iyang amahan. What we give is what also we are going to receive when we face God in heaven. Please all stand. Ato karong bag-uhon ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pakabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan nga mipadala sa iyang anak nganhi sa kalibutan aron pag-alagad kanato ug pagtahan sa iyang kinabuhi agig paglukat sa tanan. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, ang balaang katawhan sa Dios, makadugang sa ilang pagkaamgo, sa ilang katungdanan sa pagpalagad. Magampo kita sa Ginoo. Nga tali sa mga nasod, anaa ang kalinaw o hustisya nga nanukad sa pagtahod alang sa tawhanong dignidad, sulod sa tanang kaliwatan, tinuuhan o kulor. Magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa paghigugma ay sulod sa Kristohanong pamilya, ang presensya ni Kristo kanunay makitaan diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagantos og pagpanglutos
tungod sa ug alang sa hustisya, mulampos sa ilang tinguha sa pagdalag hustisya sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imong tang isipon og takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay magadangat na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Makagagahom nga amahan ang imong anak nag-ingon nga ang bisan unsa nga among pangayoon sa iyang ngalan itugot gayud. Nangayo kami nga imong hiusahon diha sa inigsuon nga gugma, ilabi na diha sa among pag-alagad sa among isig katawo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagkatawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan ginamit ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita nato karon nga kitang tanan managsuon, panagdait sa tanan, peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan.
ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo, sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kadawa-dawaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nga naa sa kinabuhing walay katapusan, nga among gisaulog nining Eucharistia, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo.
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.